Hi everyone! So karon manguha mi og buongon. Tanawa lang kung saan pagkatkat kay danlog kay ning punuan na. Pagsaba ka makita kas tagdiya. Tawag. Ay sadi. Ay panggutok. Ay sadi ha. Kay wala sidi. Challenge ba na madana oy. Gi paningkamot jud. May liguan oy. Asa na pe? Di na mamaak ang liguan. Bakit? So guys, sabot na ko diri sa babaw na ako. Asa man akong kwaw na. Nababaw ka to, nababaw. Ayun. Kanang mukatkat pa jud ko sa taas. Kakutasa doon. Gamay. Kot-kot po si Daddy do. Dali na lagi sa daddy. Hi guys! Hi guys. Wan ako di mo tanaw ang mga audience mo oy kay mura di ko tasan ya. Lumis na nimo. Nagibalayag bigwan na. Haman. Katiganan pala dahil daw. Inibot na. Oh, kana ba kana? Oh, kana dako. May pinagdakag kuan dia para mangita ang signal hapit. Hapit kag mangita signal ba? Opa! Tigo, ulo. Oh. Okay. Tara guys! Ay gitagak ha. Amen. Dani siyang! Bumoy! Dako kayo! What? Yay! So munaog dako din. Na problema ko sa ako pag naog. Muna na ron kamo kamo katkat. Di ko munaog. Okay. Waro mo manangis tagiya ha, but-but mo katkat. Kawat ra ba ni? Dali kay tagdiya, padulong na. Kalantaw pa ng tagdiya. Anak ay nangawat big ka mo. Ay tani ron. Di na ko kaulig mo albuala na eh. Mabili na ko dire. Ay sadi. Ani kabi na lang ani. Nga. Abitay lang ani kit. Okay na ba? Makuhan. Dili lagi balaksi abitay ra. Di na malaksi. Paro, gulat sa. Yung kagamay ka. Hindi na ako. Sa wakas guys, nakababa rin ako. Asa man tong buongon? Asar nang dako di. Mau na? Napod ako sa o. Sure. Oo do. Ito ang buong ng Ito ang bunga ng buongon guys. Dagko kayo. Ipanita na. Kamuton ra man agod. gusto kayo. Dagkuas buongon nila no. Gamot ra ni mo de. Okay guys. So nami a pink pa jud. Pink pa jud panitig tarong di. Last case guys. Sa mahal kay na syudad. Una. Ah. Kaya ipakita jud ang katong kuan niya di ba? Unod agay. Manaloy. Ano sa kita oy? Ito nami anak ko. Ini asa ko ano? Ang unod. Ida. Wait sa. Ganito kumain ang bungo. Dili aslom oy. Dili aslom. Matamis. Sige, kaon lang mo di ako magtanaw lang ko ari. Hi guys. Wapadjud sila ng hatag sa uban. Kami pa jud nagkaon din. Kinawat ra ni. Kuya be. Ang katoy mo ang nasa. Kalitanan. Kanon yun na nimo. Dubo
Guys, so ngaon ta guys. Double lagi. Ay, nakanata din ina. Mong lagi ko ang lagi. So, buongon challenge po kami ngayon. Ayan. Pero man ini kuan. Aslong, ha? Live mo. Yung bata mo. Yung mata. Namatay man ang buong sa among agod. Parang kuan lagi ni. Amura. Ah, kawan namin dito guys ha. Tanaw lang mo diha. Gaya oy. Di ba ko kana ngayo? May ka? Kau kuya, digam kau kuya. Betul dan sih mau gini. Kang Zek. Buloy. Mo na ni Sis. Ako. Pero dali ang nakahurot ni mo, de. Vitamin C lagi ko no. JJ Construction Supply. Nga nahimukang sa. Sa nini ana OJJ. Oscar. Oscar Gloria. Oscar Gloria ako sa lin. Global Kung Management. natulog nahimo na ako na sa pagkuan. Kaon to ka. Toloy. Maulaw si Ade. Kuya. Di ka makaon? Anta. Kaya mga unta. Anta kuya. Dili ba aslo? Di man aslo ba? Di man. Kadibul tabi. Luy, sige lagi kag panguhag balon Luy. Uy, puro tulinda. Istirahin ninyo ay kay Guys, hapit na namo nahurot ang usa ka buok. Buongon. Ayan. So, bye!